sa imong dumaga, walay suko. Ang pangautang kalabasa, intang papasa ugayaw, idudubin sa ngalan ni Jesus, ang malulukan, isang ligaganon, among amahan, Ginoong Diyos, uyanan, ang imong puso, tungkol sa imong uganan, walay suko. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang pista sa mga martir dito sa Vietnam. Mga sila si Saint Andrew or San Andres Dunlap pari ug iyang mga kauban, mga 117 sila kabuok niadtong mga 1820 gipangpatay tungod kay atong panahona dili pa man welcome ang Catholicism. Nya sila nga naguna nining maong pagtuo nagpakamatay ug karon nahimo nang mabungahon ang ilang kamatayon. Midaghan ang mga Katoliko, mga Kristiyanos dito sa maong nasod sa Vietnam. Niya sa ato sad nga history, si Kristo nagpakamatay ug ang mga apostoles nga mo'y naguna kanato ug mibunga usab kini hangtod karon. Ug ako usa ko sa mga bunga niini nga nahimo kong pari. Niya karon sang adlaw pasalamat ko nga niabot na ko og 59 years old. So happy birthday to me. Hapit na senior. Pero nindot kayo kay ang kinabuhi nagihatag sa Ginoo na at least napahimuslan ako, napahimuslan pod sa katilingban sa simbahan. Busa uban sa pagpasalamat atong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan nga mulambo ang pagtuong Katoliko ug labi na dinhi sa atong nasod. Ug ang ato sa mga benefactors and donors, labi na ang namalit og slots nining atol sa akong birthday, nihatag na kog birthday gifts, pinaagis pagpalit og mga slots nga punon sab sila sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami.
Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita. O Dios, sinugdanan ug tuburan sa tanang amahanong pag-amuma, giampingan mo ang mga balaang martir Andres ug mga kauban diha sa pag-unong sa krus sa imong anak hangtod sa pag-ula sa ilang dugo. Pinaagi sa ilang mga pangaliya, dasiga kami sa pagpakaylap sa imong gugma diha sa among kaigsuunan, aron nga maila kami ug mahimo gayod nga tinuod mong mga anak. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Kinutlo gikan sa basahon saang gipadayag. Tapos niini nakita ko ang laing anghel nga nanaog gikan sa langit. May dako siyang gahom ug nahayagan ang tibuok kalibutan sa iyang kadanag. Misinggit siya, napuka na gayud ang gamhanang Babilonia. Karon nahimo na siyang puloy-anan sa mga demonyo ug sa mga daotang espiritu ug sa tanang hugaw ug dulumtanang kalanggaman. Unya usa ka gamhanang anghel mipunit og bato nga sama kadako sa dakong galingan ug gitambog kini ngadto sa dagat ug miingon siya, sama niini ka makalilisang ang pagkapukan sa dakong syudad sa Babilonia ug dili na gayud siya makita pag-usab. Diha kanimo dili na gayud madungog pag-usab ang mga huni sa mga alpa ug sa mga musikero nga hanas sa mga plauta ug trompeta. Dili na gayud hikaplagan diha kanimo ang mga manggagama sa bisan unsa ug dili na gayud mabati pag-usab diha kanimo ang tingog sa galingan. Dili na gayud makita diha kanimo ang hayag sa suga ni mabati pa diha kanimo ang tingog sa pamanhonon ug sa pangasaw-unon. Ang imong mga negosyante mao'y labing gamhanan sa tibuok kalibutan ug gilimbungan mo pinaagi sa mga salamangka ang tanang katawhan sa kalibutan. Tapos niini nadungog ko ang daw magahog nga tingog sa dakong panon sa katawhan didto sa langit nga nag-ingon, dayga ang Dios, ang kaluwasan, ang himaya ug ang gahom iya sa atong Dios. Matuod og matarong ang iyang mga hukom. Kay gisilutan niya ang nabantog nga daotang babayi nga maoy nagduhig sa kalibutan sa iyang kaulag. Gisilutan siya sa Dios tungod kay gipatay man niya ang mga sulugoon sa Dios. Misinggit sila pag-usab, dayga ang Dios. Ang aso gikan sa dakong syudad nga nasunog, nag-utbo sa walay katapusan. Unya mingon ang anghel kanako, isulat kini. Bulahan ang gidapit pagtambong sa bangkete sa kasal sa nating karnero. Ug mingon pagayod ang anghel, mao kini ang matuod nga mga pulong sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bulahan sila nga gidapit alang sa bangkete sa kasal sa kordero.
Bulahan sila nga gidapit alang sa bangkite sa kasal sa kordero. Awiti nga masadya ang Ginoo, kamong tibuok yuta, alagari nga malipayon ang Ginoo. Dool kamo kaniya sa masadya nga awit. Bulahan sila nga gidapit alang sa bangkite sa kasal sa kordero. Sayri ninyo nga ang Ginoo Dios, siya ang nagbuhat kanato. Iyaha gayud kita, ang iyang lungsod ug panon nga iyang gidumala. Bulahan sila nga gidapit alang sa bangkite sa kasal sa kordero. Sulod kamo nga mapasalamaton sa iyang kanghaan, sulod sa iyang kahawanan, uban sa pagdaig. Pasalamati ninyo siya, ug dayga ang iyang ngalan. Bulahan sila nga gidapit alang sa bangkite sa kasal sa kordero. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo nakatago-kaluwasan, sana'y kung siya labas sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaang sab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, kung makita ninyo nga ang Jerusalem likusa na sa mga kasundaluhan, masayra ninyo nga laglago na kini sa dili madugay. Unya, ang nagpuyo sa Judea kinahanglang managan ngadto sa kabungturan ug kadtong atua sa mga syudad kinahanglang mamahawa usab, ug ang nagpuyo sa banika kinahanglang dili moadto sa syudad. Kay mao kini ang mga adlaw sa pagsilot aron pagtuman sa tanan nga giingon sa kasulatan, pagkaalaot gayod sa mga mabdos ug sa mga inahan nga may mga masuso niadtong mga adlawa. Moabot ang makalilisang nga kalisdanan niining yutaa ug hiaguman niining maong katawhan ang kapungot sa Dios. Pamatyon sila pinaagi sa espada
ug bihagon ngadto sa tanang kanasuran. Unya mailog ang Jerusalem sa mga tao nga wala motuo sa Dios hangtod matapos ang gitagal nga panahon sa ilang pagmando. Aduna unyay mga ilhanan diha sa adlaw ug sa bulan ug sa kabituonan. Kawad-an sa paglaom ang mga nasod ug mga lisang sila sa dinaguok sa dagat ug sa nagpungasi nga mga balod. Panguyapan ang mga tao tungod sa kalisang samtang magpaabot sila sa mahitabo sa tibuok kalibutan. Kay ang mga planeta sa kawanangan mutipas sa ilang naandang agianan, unya mutungha ang anak sa tao, moabot siya nga may gahom o himaya diha sa panganod. Inigsugod nagkahitabo ni ining mga butanga, tindog o hangad kamo, kay duol na ang inyong kaluwasan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa unang pagbasa, gisgutan dinhi nga ang Babylonia, ang gamhanan kaayo nga nasod nga maoy mibungkag sa Jerusalem o sa mga Israelita, mibihag nilang tanan. Moabot ko nung panahon nga itambog siya ngadtos kinahiladman sa dagat, nya wala nay mabati gikan niya nga mga huni, wala nay mga kasal, wala nay mga bangkete. Matapos gyud siya, nya unsa may hinungdan, kay wala siya motuo sa Dios ug iya pagyong gipamatay ang mga nagtuos Ginoo. Gini siya, usama ni siya ka gitawag nato kamatuoran sa pagtuo. Pwede ni siya nga mahitabo sa lain-laing mga pamaagi na ay mahitabo ani nga gitawag nato tiningob, na asay mahitabo ani tinagsatagsa. Kayang tinuod nga Babylonia sa pagpasabot na niini ni Kristo, dili na ang nasod, kung dili ang kada na kasing-kasing sa tao. Kanang individual nga pagsilot gibase na sa kasing-kasing sa matag tao. Nya mo resulta pud na siya sa gitawag natog universal nga pagsilot, isip nasod, isip katawhan, isip kalibutan. Nya, kumusta maron ang inyong kasing-kasing? Babylonia o Jerusalem? Ang Jerusalem matuohon sa Ginoo. Ang Babylonia di motuog Ginoo. Lingi ay mong tupad na musta man imong kasing-kasing ron. Babylonia o Jerusalem? Unsa may naa sa Babylonia? Una, negosyo. Mo naghisgutan diri sa unang pagbasa, ang imong mga negosyante mo'y gamhanan sa tibok kalibutan. Di ba karon? Ang mga business men maogyoy gamhanan. Oh. Unya, ikaduha, imong giilad ang katawhan, gilimbungan nimo pinaagis mga salamangka. Ang sama ng salamangka, kanang murabag magic. Kana inig-ana ba? Panyo ig-ana, salampati naman. Ano? Tanawa karon diha sa social media, ang batig naong mukalit la gwapa. Oh, kanang murabag mausa ba? Kanang daghan na kay silang murag salamangka, kanang usahay ang eroplano mo sayaw nagbudot. Kusog na kaayo ang kana mga mga murag imposibleng mahitabo nga mahitabo na. At tanawa karon diha sa social media, tibok na ning kalibutan, kana mga computer games, kana mga gihimos mga bata, kana mga cartoons, murag salamangka
Mga scientific ba nga mga kuan, kani manggong siyensya, usahay, na diha gasukad ang magic. Tanawang siyensya, science ba? Siya tanawa, ato ning silaban, nasunog, ginuwa, tanawa, na. Tungod na sa pag-mix-mix ni mos mga elements, ana, no? Tanawa ng imong naong, dili ka na bunga sa salamangka. Kana bang inigsod ni mo ngadtos usa ka room, napayuban imong buhok, inigawas, itom na. Di ba? Murag magic. Kabantay mo, ana? Pagsod ni mo, itom-itom pa, pagawas, bland na. Di ba? Murag magic. Pangilad mong gunagod. Di man na mo'y tinuod. Pagsod ni mo, brown. Pagawas, puti na. Ano yung mga kontutukan? Di ba? Murag magic. Pagsod ni mo, laki pa. Pagawas, babae na. Murag magic. Pagsod dito, way anak. Pagawas, mabdos na. Nga naman, nadaot sa text-text, nadaot sa video call. Ana, di na lang noon katog. Magmisa para ba ikaugma. Apil-apil man sad. Na. Karong kusog na kay nas kalibutan, kusog kaayo. Imbis babae ka, himuon kang laki, himuog babae, murag salamang ka, giilad na nato. Unya gipuy-an pagid nato ang ikatulo, ang kaulag sa kalibutan. Magunay na og minyo ang lalaki og lalaki, babae og babae, mura na sila banag asawa. Mao kining mga salaa ang nakapasunog sa Sodom and Gomorrah. Mao sad ning mga salaa ang nakapalunop sa tibuok kalibutan panahon ni Noe. Nya matod pa ni Kristo, muripit unya ni. Muripit ni siya. Panguyapan mo. Nya dili na katong lunop, dili na katong unsa tong kuana? Atong kayo katong asupri nga mo ana. Unsa naman? Mapawong ang adlaw, motipas sa naandang agianan ang mga planeta, magkapaking na, pertigyong iluha. Nya, luoy kuno kaayo ang dunay mga anak nga gipasuso. Luoy kaayo ang mga dunay mga business, dunay mga attachments. Panguyapan mo sa kahadlok. Mao na siya. Nya, unsa may buhaton? Matod pa sa atong tubag sa Salmo. Unsa to? Bulahan sila. Unsa tong? Bulahan sila nga gidapit alang sa bangkete sa kasal sa kordero. Kining Eucharistia, mao ni siya ang pagdapit nato. Mao ni ang kasal sa kordero. Nya kadtong gidapit bulahan. Nya kamo, saman mo gidapit mo wa. Basig bulahan ra ta kung dapiton ta og kasal. Kanang kasal ba sa inyo mga inilasad nga mga paryente ba og mga higala sa sus gidapit sa kasal didto gyud sa saburo ng resepsyon adto ba sa Harrison Blue, adto ba sa mga resepsyon nga mga nindot kayo, mga Marco Polo o uban pa, lipay kay taana, no? Sus, nice kay didto. Pero ang kasal sa kordero, asa man ta dapiton? Didto gyud sa langit. Nakaron, kung kitang tanang katawhan, mutambong sa maong kasal, maong bangkete. Sa inyong paminaw, silutan tas Ginoo dili. Niingon dayon si Kristo katong buhi pa siya. Nganong wa man na magpuasa ang imong mga tinunan, siya magsubo bagod sila, magpuasa bagod sila, basta kuyog pa nila ang pamanhonon. Sa ato pa ang kalibutan, pwede sa diay nga di matapos, pwede sa diay nga dili madayon kining pagkapawong sa mga adlaw, sa mga planeta, pwede sa diay ni.
basta mutambong ta sa bangkete sa Ginoo. Karon lingi ay mong tupad ing na ganahan ka mutambong sa bangkete sa Ginoo. Pangutan-a ba imong tupad? Karon unsa may unang requirement sa pagtambong sa bangkete sa Ginoo? Ingong Ginoo, way makaari kanako kung dili nimo biyaan ang tanan. Padagod ka nang mutambong kag kasal, biyaan man ginanimo imong pamilya. Di ba? So biyae gid ang tanan. Apil na kuno ang imong kaugalingon. Kinsay ganahan mo tambong aning klasihas bangkete, biyaan nimo imong papa, imong mama, imong tanan gyud, asawa, bana. Kinsay ganahan mo biya. Wa na nito bag mo na tapusono na gyud kalibutan. Ngano man, wa may ganahan mo biya. Mo ni kaning mga martyrs, sama ani nila ni San Andres, samang Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, gibiyaan gid nila tanan, apil ilang kaugalingon, mao ni ang image sa nitambong sa kumbira sa Ginoo. Biyae tanan. Mabita na dinhi sa atong parokya, kining pagpamaligya og slots. Tabang kay ni nga makat-on tagbiya ba nang litan budget unta ni nako para ipalit og bag-ong TV, bag-ong cellphone. Ako na lang ning ihatag og slot. Imong gibiyaan para unta ni pagpariban sa buhok sa akong asawa. Ako ning ipalit og slot. Imong gibiyaan imong asawa. Ipalit unta ni nako bag-ong sapatos sa akong anak kay murag kuan na da kana ganing kuan na niyang sapatos kanang busluto na. Ipalit lang ni nako og slot. Gibiyaan nimo imong anak. Para unta ni nako isugal sa manok. Budget ni nako sa tari tigbakay karong kuan or derby karong umaabot nga Domingo. Ako ning ipalit og slot. O di gibiyaan nimo imong kaugalingon. Kakuha mo? Mao na ang namalit na tog slots 100% nakasinati gyud sa kalipay nga Dios nun. Kana bang kalipay nga dili gikan sa kwarta, dili gikan sa imong asawa, dili gikan sa imong bana, dili gikan nimo, kung dili gikan sa pagpalit nimong slot, gikan as Ginoo 100%. So karon 59 years na ko sa pagkapari, wa ko magtuo nga 59 years na ko sa pagkatao, nya 18 years sa pagkapari, wa ko magtuo nga makasinati sad ko ani. Kani bang kalipay ba pinaagis pagbiya sa kaugalingon? Nagmanyanita bitaw ron ang ato dinhing mga kuan, mga personnel, ilang gikanta ang katong kanta nga gikompose nako para pag manyanita misuna pagsugod nako og organize og youth group dito sa amo katong Kahugan Youth Organization or KYO. 1984 si Kanyar College pa ko ato nagkompose kog kanta para manyanita kay di mi kamao ng ubang kanta di kompos laming adto nga ilang ikanta karon nya nanganta po dire ang atong mga parishioners kamo sa mga usual nga kanta. Kakaingon ko 40 years ago, I was 19 years old, 1984. Nya karon kuan ako mga 59 na. So 40 years ago, mga napo ra unom usahay tulo ray manganta didto inig manyanitas kaadlawon. Nya karon daghan na kay dinhi, daghan na kayo usa na ka parokya ug dili gani usa ka parokya, usa na ka kalibutan. Kay kining akong mga misa, kining mga homily ni himo naman gyud nga daghan na kaayo ang nagsunod, nagfollow kamo. Nakaingon ko giunsa paggamit sa Ginoo ang pagbiya nako sa kaugalingon. Wa ko ni dayon og minyo, nibiya ako sa akong trabaho, nibiya ako sa akong pamilya nga nadto ganing panahon na
na akong papa masakiton, literally ba? Masakiton, paralyzed, akong maguwang, paralyzed po, ako mo'y breadwinner, ako silang gibiyaan, aron mosulod sa seminaryo. Nakaingon ko karon, grabe kaayo ang pag-multiply sa Ginoo. Gabi nagmisa ko og usa ka haya, inahan sa usa ka pari. Ingon sila, Father, kaning akong mama hapit tibok adlaw ra gyud ang imo ra gyung misa mao'y paminawon. Ang pari mismo mo'y niimbitar nako. Kay ang iya kunong mama magsig paminaw, nakaingon ko, wa na gid ni maminaw iyang mamas humili siyang anak. Ang ako ang misa. Ana nya na naman kuno toy mga bid source iyang mama magsige na gani kuno og pingit sa kasakit. Ana ila din papaminahon sa akong humili, magsige na kuno katawa mawa kuno ang iyang gibati nga sakit. Ana so nahimong pain reliever ang akong humili. Naasay mo testimonya nako, Pader, sus kana gyung kuan kanang inigabot na ako sa amo, magsige ra jud kog paminaw ana imong wali hangtod na gyud ko makatog. Sleeping pills pod. Ang mga security guard pod dugok sa nakog pa-picture kay di jud kuno sila dukaon sige paminaw. Nako mura sa kape, no? Ang dito sa mga gawas nasod, mga OFW sa among kalonli, Pader. Ang imog yung humili mo ay nakatabang namo, labi na gitong panahos pandemic. Sus, grabe hagit, Pader, ang imog yung humili. Nahimo masad kong entertainer, no? Di sa ato pa, ang Ginoo na inigamit ani. Ug ako lang, naon pa lang nako, maka-entertain ka ani. Hindi, horror maning naunga. Pero maka-entertain. Nya mao ni siya ang gustos Ginoo, inigbiya na to tanan, inigsugod na tog sunod niya og tipon siyang bangkete. Iya dayon tang tagaan sa kaning gitawag na tog kalipay nga dili na nato ma-imagine. Dili na taw gani maka beyond our expectations. Ana lang mamaligya kurog slat unya mahalin dayon. Dagko baya sa halin pero hinahinay mangyapon pero kusog-kusog naman sa tingay. Gahapon atong halin ni abot nag 12,252 ka slots. Pakpak. Karong buntag pag manyanita nanasay nang hatag o mga sobre sila para ni slot, Pader. Ako lang sang gidawat kay para slot sa to siya. Kaniron nasa ni rin mga tagan So salamat kayo. Kutob sa nang hatag nangalipay gyud. Napay ni testimonya nako karong bag-o, Pader, mupalit unta mig kanang kuan ba? Amo tatong giplano palit mi og wheelchair sa among mama kay di nakalakaw. Wheelchair ba? Ni abot man sad, Pader, nga naa say bayrono na mo suga. Nya kay kuan man. Di na sad mi kapalit og wheelchair. Kay ang ila ta kunong budget ato mga 3,000 ra man tingali to. Ana ambot unsang klasihas wheelchair og 3,000. Ingon din sila nga kana ganing perti man sang lisura, Pader, pero niingon gyud mi sa akong asawa ipalit ta ginig slot. Bahalag way wheelchair, bahalag maputla suga. Ipalit ta nig slot. No, ang resulta ko ipalit silang slot. Ang sunod ko nung adlaw na initawag nila nga ilang kaila siya, si Papa di gyud mo sakay sa wheelchair nga akong gipalit. Ako na laning ihatag unta kinsa kay tagaan ani. Siya di ako kuan. Iya ko nung mama agi tagaan dahil siya wheelchair. Porti pa ko nung nindota kantidad ko nung ato tag 20,000 tingali. Ano ba? Di solbad na. Nya naasa dayon ni pada nila kwarta nga wa lang damhang 5,000 sulbad na sad ang kaning kuan kaning suga. So ay ninyo di ba ikaugma maputol na inyong suga maingon dahil mo sulbad wa nay bayronon. Pero kani ba dili sa kumingon nga mao gini ang mahitabo, pero naa kay masinati nga murag di ka ka-explain
Naasay naputos sa utang nga negosyante, di lang ko musulti gyud kay sitwasyon lang ba. Ingon siya, pwede ra gyud na nimo i-share, Father. Gusto na gud ta siya maghikog. Pero ang habili niyang kwarta iyang gipalit og slot dire. Karon ko no, after ko no mga almost 1 year, ang tanan niyang utang nabayran gyud ko no. Nya ang iyang negosyo ni balik ko no og progress. Nakaingon ko, di na tingali na tungod sa imong tungod nako, kung dili tungod sa imong pag-apil sa bangkete sa Ginoo. Kani bang pag-apil dinhi sa simbahan. Muna nagpasalamat ko sa akong 59th birthday nga nasinati ni nakong mga butanga nga gigamit kong instrumento sa Ginoo nining gagmay nga pamaagi. Og nakahatag og okasyon ninyo og nako nga mga lipay ta kining gitawag og Diyos nung kalipay. Dili bunga sa negosyo, dili bunga sa kaulag, dili bunga aning pag-magic-magic, kaning ilad-ilad sa kalibutan. So hunong nataani, sundo nato ang Ginoo who is the truth, the way, and the life. Ug mao na itong buhaton, makasinati kita sa gitawag og heavenly banquet, heavenly joy. Bisan pagmamartir ta, malipayon ta. Igabot ko no sa panahon nga mudaguok na ang kalibutan ug mga tumpag na ning tanan nga ato karong gitan-aw, matud pa ni Kristo inigsugod nagkahitabo ni ining mga butanga, tindog ug hangad kamo kay duol na ang inyong kaluwasan. Kining tanan natong gibuhat, kining akong pagkapari, way laing tumong ang kaluwasan. Wa gani ni ang kaluwasan, bisag unsa pa ta dinhi kalipay, wa gid nay kapuslanan. Sige, lingian ang imong tupad sa katapusang paglingi, basig mahugno na ning kalibutan karong taud-taud. Ning na mangadto na tas kaluwasan sa Ginoo ha. Ing na ba? Ing na imong tupad. Ing na mangadto na tas kaluwasan sa Ginoo. Ayaw na pagsigi diha og tigom, ipalit na nag-slot. Wala na siya. Manindog na ta. Mga igsoon, ang atong kusog gikan sa Dios, busa mobarog kita nga lig-on diha sa atong pagtuo o paglaom. Pinaagi sa pag-ingon, pamatia kami Ginoo. Pamatia kami Ginoo. Alang sa atong Santo Papa Francisco nga pinaagi sa atong pag-ampo, malig-on siya sa mga pagsulay nga moabot ug mukuso-kuso sa pagtuong Kristohanon, mga muyo kita sa Ginoo. Pamatia kami Ginoo. Alang sa atong nasod nga Pilipinhon, nga mobarog ug andam nga mosagubang sa mga kalisdanan, mga muyo kita sa Ginoo. Pamatia kami Ginoo. Alang sa mga taong buot muguba sa pagtuong Kristohanon, nga malamdagana sa Espiritu Santo ug makabig sa atong pagtuo, mga muyo kita sa Ginoo. Pamatia kami Ginoo. Alang sa mga mipili sa relihiyosong kinabuhi nga magmatinumanon sa ilang mga saad ngadto sa Dios nga mopuyo sa kakabos, mga muyo kita sa Ginoo. Pamatia kami Ginoo. Alang kang halangdong Teofilo Kamumot nga isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Pamatia kami Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Pamatia kami Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Pamatia kami Ginoo. Alang sa mga nangamatay
nga makadangat na sa kapahulayang dayon, mga muyo kita sa Ginoo. Pamatia kani Ginoo. Dawata Ginoo kining among mga pagampo nga among gituboy nganha kanimo diha sa gugma ug pagtuo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa yanala, alang sa atong kasalanan ug sa tibuok santos sa simbahan. Amahan nga labing balaan, dawata kining among gasa sa among pagpasidungog sa mga pagpasakit sa mga martir sa Vietnam. Taliwala sa mga pag-antos sa kinabuhi, tabangi kami sa pag-unong kanimo ug sa paghalad sa among kinabuhi nga makapahimuot kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Among ibayaw adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang imong santos nga mga martir, si San Andres ug mga kauban, sa pagsunod sa panigingnan ni Kristo, mihalad sa ilang kinabuhi, aron paghimaya sa imong ngalan. Ang ilang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga naglig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik nani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco, among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos, labi na sa mga martir sa Vietnam, San Andres o mga kauban, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Namo gana ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong ingarian, matuman ang imong pagbuot, dini sa yuta may kung sa langit, ang kalan mo na mo sa matagadlaw, ihatag na mo karong adlaw, o pasayloa kami sa among mga sala. May nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, o dili mo kami tugyan sa pagsulay, inunuwa-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang inharian, ang gahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, galuhiin kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay kalawat. Imo apan ipamulong lamang ug mamaayo ko. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. Kami nga gialimahan sa usa ka pan nga among gidawat niining pangilin sa mga balaang martir, nangamuyo kanimo Ginoo nga magpabilin kami sa imong gugma o pinaagi sa pagpailob, makadawat unta kami sa ganti nga imong gisaad. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga kalag sa purgatorio. Makagagahom nga Dios ug Amahan, pinaagi sa misteryo sa krus, imo kaming gilig-on, pinaagi sa sakramento sa pagkabanhaw,
imo kaming giangkon nga imong kaugalingong katawhan. Sudunga nga maluluyon nga pinaag nga ang imong mga alagad nga makalingkawas na sila sa mga talikala sa pagkamay kamatayon, aron iapil na sila pag-ihap sa imong mga santos sa langit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Ang kahaya nga way pagkapalo, ipadana kanila ang Tungkol sa kantura. Mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalipay nga Diosnon. Nya mahitabo ra ni siya kun ato gyung biyaan ang tanan ug mosunod ta sa Ginoo. Ang pagbiya sa tanan pasabot dili nato ihikaw ang pagpaambit sa atong mga grasya ngadto sa uban. So salamat sa mipaambit sa ilang mga grasya ug mipalit nato dinhi sa atong dupes. Ang ato ng total nga halin sa ako nang gikaingon kaganiha niabot nag 12,252 slots na apay 42,748 ka slots nga available. Masipang pakpak sa tanang nipalit. Salamat kayo. So ang akong Thanksgiving birthday mass nga ikaduha ug mo'y main nga Thanksgiving uniyang mga alas 5:30 sa hapon. Nya human ana nga gamay nga kuan tingali program o simple nga panihapon. So makatambong mo labing maayo. Nya basig mahutdan sa muskaon, mas maayog yung magdaan na lang mudaan. Kana magdamo ba nya mo ato na lang atong sawan-sawan no. Siguro gyud nga di gyud mo magutman. Bahaya niya ko ninyong nagutman mo sa pagtambong hinoon. Pagdaan na lang yung baon. Bitaw, salamat kay ninyong tanan ha sa online o kamo dining territorial nga mga parishioners. Salamat sa inyong pagampo sa akong birthday o sa pagpahalipay nako pinaagi sa inyong mga pagpalit og slots, mga birthday gifts nga dili kabayran og sapi. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. O manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. O salutaris hostia, qui celi pandes hostium, milagrimum hostia, darum urfer auxilium, onetre noque Dominum, sempiterna gloria, qui vitam sine terminum, nobis done in pace